Daghag mga pangutana si Angkol. Na-interview ka sa radyo, gipangutana gigas DJ. Isa man gid kayas, bayot bagi daw kayas. Pila man mo ka magsuon yas? Duha lang. Duha lang giday mo. Puro lalaki din niya. Simi. Kano sa kanang graduate yas? 2023. Abag June, ura gyud, last year lang. lang. Wala sa kanang trabaho kay mo ra gi-enjoy nimo Oo, ang enjoy pa imong na po akong pagkaganda. pagkalamion. Mayong bungkag o mapyang alo kanyo langon. Oh, di ba? This is your proud Bistak Boy Chito Samuntina. Ania kita karon sa Magpet North Cotabato ni abot inyong angkol diri. Aron lang nga makahimamat ang pinakagwapo dinhi sa North Cotabato, pinakagwapo nga manobo nga akong nailhan. Lami kay tingog. Unsa pa ba? Guwapa. Pangutano na to, guwapa ba yun? Ania na sa programang binisaya sa Chit Chat ato ni wala na ilain pa si Elias Lintukan Jr. also known as Elias J. TV. Palakpak sa asa mga silingan nato, di man malakpak. Oh, wala uhahay dia. Maayong adlaw na po diya sa inyong tanan. Uhahay! Mag-chit-chat na gyud ta, daghag mga pangutana si Angkol. Sige. Karon ilado na magika sa social media. Nagsugod ka unsa man gyud yas? Nisikat baka isip ko sa kabokalista o sa vlogging na gyud ka nisikat? Social media na gitingali. Sa social media. Na gitingali. Vlog na gid po. Ano mga kagandahan lang gud po. Oh, kagandahan. Unsay pinakauna nga video ang didto gyud kaingon nga nailas mo na tao? Una nga nag-viral sa kuha katong nang election ko guma. Nang Nang election no guma ba syempre. sa kanang sakuan sa punuan? O sa punuan. Ana good. Ah, Nanaping ikaw nag-viral. dito katong gikaon ng go. Joke lang. Joke lang. So na mo na unsa man trabaho na nimo? Trabaho na siya sa kinabuhi ba. Mo na mong pangortahan. Di actually kakita ko ana nga video. Diri ka na tao, diri sa kagi na nagdako. Dripon ko ni lamig gamay. Nila. Unya ang imuhag yung regular nga trabaho tigkuha og guma. Tig-tapping. Baho, di mo baho mo na. Kung ikaw manaping, makaingon juga nga. Manad na ka. Manad na ka. Pero muagi lang sa imo, makaingon ka nga baho hapod. Bahog tae, di ba? Bahog tae. Pero pagka dugayan, makaingon baho lagi ni siya, pero kwarta man po. Dili na po ka dili ko mapas mo, bahalag baho. Unsa man ni nakahuman baka? Oo, nakahuman O ko. sige human ni mo yas. Ginaagi sa pagpanaping, sa akong ginikanan, O si pagpanaping. Tapping uguma, pagpaningkamot sa kabukiran, nakahuman ko buwan, criminology. Ay hala. So crime ka. O yan anong wala man ka nagpursue ka ng pagkapulis? Wala kay kuan man, na busy pagamay ang kagandahan lagi. Yung motong kuan. Motong mga sunod na lang tingali. Kano sa kaning graduate yas? 2023. Abag June, ura gyud, last year last year lang. Wala sa kanang trabaho kay mo ra gi-enjoy nimo ang enjoy pa na imong po akong pagkaganda. pagkalamion. 2 weeks ago siguro to, marag na-interview ka sa radyo. O niya gipangutana gigas DJ. Unsa man gyud kayas, bayot bagi daw kayas murag nga na. Paayot ba yun si Uhahay? Laki yun ko. Nakoy uyab. Si Emmanuel. Joke na bitaw, lalaki bitaw. So imo haga bugal-bugal lang gyud ning imo. Bugal-bugal Bugal-bugal. For vibes only lang good niya. For vibes only. Si Elias bokalista ni sa banda nga Kalumad, tama ba? Kalumad is a reggae band. Yes. Reggae band yun siya. It's a tribal reggae band. Tribal reggae band. Pila nakakatuig nga gakantayas Duha na ko katuig sa Kalumad. sa Kalumad. Sa Kalumad. Pero dugay nagikang ingon nga singer. Dili pud ko ingon nga maayo gid pud tingog. Hoy, wapo ang tingog kadungogo. Kadungogo. Pero pila man mo ka magsuon yas? Duha lang. Duha lang giday mo. Puro lalaki niya. Simi. Motoo rin ang mga tao sa imo ang pagka yaga-yagaon. Unya si Natas Barangay Duli sa balay ni nila Elias. Si Papa ra nimo ako nakita. Si Mama nimo asa man? Actually akong kuan mama is napa sa abroad Ga-abroad si Mama. Asam day si Mama? sa Bahrain.
Pila nakatuig si mama dito? Since grade 2 ko. Grade 2. Wa pa siya kauli. Nakauli man siya ka isa, pero nag-uli siya is grade 9 ko. Tapos nagbalik na po. Dugay na po. Basig kasunod bulan, basig muli, kaluyan. O siya may communication nimo sa imong mama? Ano lang yan? Video Messenger call. na, video call. Pero sila gyapon si imong papa? Yes, sila gyapon. So, unsa ang life ni papa, mag-unsa man silang duha? Isig survive na lang. Sa video na lang sila mag-ana. Rag-ana, rag So, nagdako ka, kibali nga si mama nimo nag-abroad? Oo, nagdako ko sa akong papa ra gyud. Si papa ra may nagbantay gyud gikan paggamay hantod nga nakahuman gyud. Pero sa man di ka mangita pod sa presensya si mong mamaya. Gapangita gud po Gapangita sa kay ka? syempre naanad man sa una nga nay inahan no, pag mata nimo nang bago ka magtulog mata nimo pagbuntag nanay nana sa lamisang pagkaon. Niya pagkakadugayan nga wala na. Murag ginapangita po nimo ba? Ginapangita nimo ang presensya sa imong inahan. Ay, shit. Murag kahilagon ka. Oh, pero karon ra magud ako na istorya gud about sa kwan. Si mong mama. Pero okay lang. Grabing sakripisyo si mong mamayas. Gani. Kung si trabaho ni mama ni Mos Barin man? Sa balay lang gud pod gihapon. Domestic helper. Domestic helper siya dito. Unya mo chat sa nimo, makitaan kaniya sa video, ma-proud sa siya. Ana gid kay sige ra man siya pangutana, sige ra siya katawa. Ano siya yung pangutanan niya? Malipay na daw siya mayo makita sa mga katawa ba. Mo unya kasi sure ko si mama galantaw bas mama og chit-chat. Ambot Galantaw lang. na siya. Tantay lang ka. Ug si Tanaw mama na. kita hinaglantaw si mama, unsa may gananin mo isulti kay mama? Ang maingon amping ya kanunay. Ay. Amping ya kanunay ang kuan. Sunod bulan makauli ka diri makompleto na tong pamilya. God bless kanunay. So mingaw jud kang mama. Gimi kay simple. Kay kuan man kanang dugay na pud ulan nagkita. Kusog kay kamo katawahan niya, naaman day kay ko. Dili Naaman ko day na kay. mawala mga emosyon na to diya kay Lagi. simple. Yan ni-abroad magud akong mama sukad pagka disgrasya sa akong papa. Nabisga siya si papa. Nga naman. Na pusilan sa akong papa yung kaugalingon nga mata ba. Sa dibomba, pangayam niya niya. Wala man ka buto yung gilili ang dibomba. Paglili niya ni buto og kalit, dito mi nakuan ba murag. Nahana gud sa mong kinabuhi. Auto Wait niya. lang, nagpangayam o sa man na siya? Mga ngaso, kumbaga. anak ba? Pahanting. Oo, hunting sa mga kuan. So naunay si papa sa iyang Mm-mm. paghanting. Tumutong higayon nga murag na kuan mi kayo sa mong kuan na anak kay syempre dako kay sa ospital. Mo to nag-decide si mama nga. Decide siya nga mag-abroad na lang. Ma'am Ninita, grabe ang imong sakripisyo, ma'am. Grabe gid kayo. Murag pila ka tuig. Ang dugay man Kani bang imuhang ginabuhat karon? Unsa man ni gapaningkamot ka kay para oh, gaay ka makuha na. nimo si mama? Gapaningkamot ko para kung makawali siya diri kaluyan nga murag na ko yung makuha dili na ako siya paplingkot. Para kompleto permente ba? Anak ko. Ang giray, gud sa gyapon. Diri gid mo makita ba nga ang tao gid no kasagaran gyud sa ako ang napansin sa social media, ang mga tao nga kusog magpakatawa, kusog mo katawa na aday na sila yung mga ginataguan nga mga kaguol ug mga kamingaw. Nya mao gyud si Elias. Hilak kita si Elias in taon. Ay, sa Hindi na mong gano'n. Ang mata si mong papa okay na. Okay na, good. Na okay na. So murag nabuta gid siya ang nabuta isa. gyud siya, mag-isa na lang. Saya. Nawadan siya isa ka mata. Watan siya gisa. Ang katong ano gyud ang kaning murag Bula, nawala Nawala yun. gyud siya, nawasak gyud siya sa bala man gud. pero ang iyang pandungog okay, Okay pa. na. Good, okay pa. Kaniyas daghan gyud pug gapangutan na single ba daw ka, pamilyado ba ka, Na may partner. anak kay partner. Asa man imong partner karon? Nagatudlo akong partner karon. Teacher siya. Pero kani wala nimo ni ginasulti sa imong videos. Wala. So okay ra na masulti nimo ni sa chit-chat. Mga Dili ra gini ligaw. sa chit-chat nimo ma. Dili mo siya gusto magpapil. Dili siya gusto magpapil nga ayaw lang kong kapila kay kuan kanang ingan na anak lang ikaw lang perminti. Kasabot ra pod siya. Amo Otong ako ra ba. perminti. Unya namoy isa ka anak Na. si Apollo. Pero dili mo miyembro sa Kibaloy. Dili. Dili.
Nakabi na kong membro mo ni. Pili edad ni Apollo? 3. 3. Asa mo to si Apollo? Loy, karon kay ipailaila na gid sa tuwa si Elias the third. Dili bitaw si Apollo. Mutan-aw ka kay Apollo, Yas. So sa may mga una-unaan nimo, Yas. Naong nako. Anong gid nimo? Kanang gid nimo sa Apollo. Mo gid mo ang pagtan-aw. Unsa man gipili ninyo nga dili mo mosulti nga naa mo pamilyado ka or wala lang yun? Wala lang yun. Wala lang yun. Wala lang. Wala sa kilabot if makabaw ang mga tao. Okay ra pod. Mo ba? Unya, for sure na yung mag-igat-igat sa imuha. Yes, naagi mag-igat-igat, yes. Ala. Usahay. So naagi mag-igat-igat imong asawa, dili makakita. Makakita man pero mo katawa ra mo siya naanad na. Na siya access imong Facebook. Naa. Na siya access imong Facebook di ay. Si access ang Facebook. pero Diya sa mo na akin, di gyud pagka makabinuang. dili mong butan mong pugo. Abotan pagka. Siyempre, kuan man ni basta mga lamion gani butan. Unsa man pag i-chat sa imuhang mga kanang nay mag-igat-igat nimo, Yas? Kuan. Pwede ba daw sila paliwat? Seryoso na gyud mo ana, Yas? Oo na. Mo katawa, okay lang man, magngisi-ngisi lang ha. Pina-replyan lang ko na kukuhahay lang. Ala. Huy, ulawa siguro sa mga ni-chat ni Elias, no? Nya, karon ba nakahibaw gid na mo nga inay asawa bitaw nga nagtan-aw sa mga messages bitaw? Okay ra Buanga man. ni Mo mga katawa Yas. ra mo Uy. siya. Dili man diwala, dili ko nasuko. Mao ba? Buutan na gid siya, Dili mo Bigil. kuan. Buutan na gid Walay lain kayo. nga mga istorya nga mo gawas mo. Mo tan-aw siya, mo katawa lang. Mao. Si Mrs. nimo, ahaman mo na kaila, taga diri ra pa na. Kagailam mi sa Kidapawan ko. Ay, di lang magpet. Kaya di mo siya na-ispira sa una. Kano sa? Katong namin. Di ka Katong yagi mga 2019. pag-uhay ra gid ay. Sa pagka-uhay biyo gibinyuan mo diretso, ana? Kuan man, kanang, siyempre, gusto mo tag kanang, wow! Ay, So, siyempre imuhag na, yung gig- mga dugay pa po yung mga panahon. Dai, si Dugay pa rin 2019 mo na kaila. Oh. Dugay pa kayo. Si Lima pa Dugay. pa. Dugay pa. Oh, 3 years old na ba yung anak mo? Si mo ka laging gikuan, lagi, gitalian, yun mo. Nakuha lang gid siya, kumbaga, pagtanaw ba, amo na ni. Perfect! Eskwelahan mo nagkaila. Sa eskilan may nakaila. Unya kaning imuhang panguha o goma, wala na ka na. Focus na ka sa... Nagyapon. gapanguha, gyapon ka. Tugtog og gabi, ug may panahon na kuan, manguleksyon gyapon. Eh siyempre Ay, wala man ako kuya. dili man ako diyan akong trabaho nga pangbukid na ko siyempre. Mo man ay nakabuhi sa mo. Mo na sa mga videos nga to, kas bukid. Nasa bukid. Unsay pinaka-lesson nga na tun-ani mo? Akong pinaka natun-an gyud nga istorya sa politikanan is dili ka mawalan og respeto sa mga imong sa kinaiyahan sa magulang sa imuha sa katigulangan. Dapat imong respeto na ara permanente. Wow. Dili ka magbago. Una akong gidaladala bisag asa maabot. Dapat approachable po ka sa tanan. Wala ang ginahimo ako. Magabalo ka mo na nga blessed ka ug mas i-bless kayas kay naa kay ingon ana nga klase nga prinsipyo. Actually maka-proud imong papa, especially pud ang imong mama, maka-proud kaayo kay gipadako gid mo nga tarong. So kung kinsa man ang dapat gyud nga tagaan or i-credit ani sa inyong kinabuhi ang imuhag yung mga ginikanan. Na kay gusto isulti sa imuhang mga avid nga mga followers, yes. Unsay may gusto nimo isulti sa Sa maingon din ako sa akong mga followers no, mga yung basaylo sa inyo ha kung dili night time nga dili ko maka-reply sa inyo ang mga chat. Busy pud gamay. Pero kuhon paning kamutan ako nga ma-replyan mo tanan og maistorya mo tanan. Daghang salamat sa inyo, daghang salamat sa inyong kanunay nga suporta. I love you sa inyong tanan og God bless og padayon lang. Uhay! Uhay! Sa programang Binisaya, chit-chat ato ni Elias J TV.